Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalunon. Mao na update nga kalsada gikan sa Saragosa padung sa barangay Taglibas. Dili pa naman dya 100% nga nahuman napailat ang latang wa may simento. Gikan nga to sa highway padung dire di pa ingon nga simento pero paningkamutan ni sa atong mayor nga mahumanig simento pohon para ang matag barangay diri sa lungsod sa Matalom dili na magkalisod-lisod og mo lugsong sila mamalit og mga bugas og mga kuan. Okay guys, ako nang hangyo sa taga Matalom magtinamagay dito para magpadayon ang atong apil ko ang atong pangandoy nga masimento gyud ang tanang barangay. Ang importante guys magtinabangay para makabot ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Hamong itor guys ug unsay kahimtang na dire. Pero sa ngadto sa highway dapit dili pa ni simentado. Labing lisod ra pa ngadto pero maningkamot ang atong congressman ug silang mayor na masiminto yun gikan sa barangay Saragosa ug padong sa barangay Taglibas. Okay mga itor mo guys. Maunig kahimtang guys ngadto gikan sa kuan. Gikan sa barangay Saragosa to Taglibas. Pero maningkamot ang atong mayor ug mga konsehalis nila ni congressman ug sa mga nilang gobernador nga mahatagan ug maayong dalan ang matag barangay diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, busing. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa municipality of Matalom o barangay Saragosa. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalunon. Sa ngadto nga porsyon sa dapit sa highway dili pa kani simentado, lisod-lisod pa ni pero maningkamot ang atong mayor ug mga konsehalis ug nila ni congressman nga may semento mapulis simentado na ning gunad sa barangay barangay Saragosa to barangay Taglibas. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa ka importante ang pagkanang dunatay ag teamwork para ang kalambuan sa lungsod sa Matalom dili gyud magkatungkuan. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio. Unsa may disadvantage or advantages og mag-teamwork ta advantages dali ra mahimo ang proyekto pagahimuon kung mag-teamwork ta kanunay niya. Ako lang hangyo ninyo Matalom nun ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay para ang atong dalan diri sa lungsod sa Matalom magpadayon og simento. Once again, welcome to my channel, welcome to Eco TV. Lagi okay. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa barangay Saragosa. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom nun. Once again, thank you and God bless. Ako naghangyo, aduna tay teamwork pohon para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom.